Nagpadayon ng pagpabakuna batok sa COVID-19 sa lungsod sa Giwan, lalawigan sa Eastern Samar. Ano ang report? Gamit ang AstraZeneca, gibakunahan ang mukapino sa kagatos ka mga frontliners sa Giwan, Eastern Samar kagahapon. Gilangkuban kini sa mga empleyado sa Rural Health Unit. Adunay gipangkulbaan sa rugdanan apan mi patigbabaw ang ilang tinguha nga mapanalipdan ang kaugalingon o ang ilang pamilya pinaagi sa pagpabakuna batok sa coronavirus. Nanguna sa mga nagpabakuna ang Municipal Health Officer sa Giwan nga si Dr. Socorro Flores. Gipaniguro nini ang pagsalig nga luwas ang bakuna sanglit ni Agiman sa proseso ay hagigamit sa mga tao. Kinina ang ikaduhang COVID-19 vaccination sa lungsod sa Giwan, din unang nabakunahan ang mga health frontliners sama sa mga doktor ug nurses nga nag-alagad sa mga tambalanan. Nang hinaot usab ang mga health ug LGU officials sa Giwan nga motaas ang kumpiyansa sa mga tao sa bakuna. Samtang walay gikitaho nga nakasinati og daotang epekto sa mga nabakunahan. Gikan sa Giwan, Eastern Samar, kauban si Philip Patricio ug Godfrey Rillian. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.